Pipila ka mga illegal structure nga nakababag sa dalan sa downtown Cagayan de Oro City, gipang kumpiska. Mga nakaparadang sakyanan sa no parking areas, gipang tikitan sab atol sa gimong clearing operation sa lokal nga kagamhanan. Ari report. Gironda sa mga personahe sa Task Group Demolition sa Cagayan de Oro City LGU ang pipila ka mga barangay sa downtown area sa syudad. Kini ang mga barangay 22, 23, 25 ug 26 sa downtown area. Ang operasyon nakapokus sa paglimpyo sa mga sidewalk nga napuno na sa illegal structures, obstructions ug sidewalk vendors nga giingong illegal nga namaligya kilid sa dalan. Matod sa LGU, usa kini sa hinungdan sa pagkahuot sa dagan sa trapiko sa lugar. Isa pod nga gatanawon nga dili sad malimtan lugar gyud ang downtown area kay naaman din ni ang pagtipok pod sa kadaghanan sa atong mga katawhan. So at least mabati gyud pod sa atong katawhan nga naay improvement. Og ang ato among ani is continuing ang information and enforcement campaign. Miabot sab sa 13 ka mga traffic violation ticket ang na-issue sa mga personal sa RTA sa mga unattended vehicle nga gibilin ra kilid sa dalan. Magpadayon matud pa ang mga surprise inspection nga himuon sa Task Group Demolition aron malimpyuhan ang kadalanan sa dakbayan. Sa publiko, di na nato hulatan nga kita pa magian pa nato sa atong mga clearing teams. Kung dili, kung nakita nato nga natay mga violations, no, voluntaryo nato nga i-correct and i-observe nato ang mga pertinent laws ordinances. Samtang gilaro sab karon sa lokal nga kagamanan, pinasikad sa igawas nga executive order ni Mayor Rolando Uy ang pagmugna og City Road Clearing Team nga motutok sa mga kadalanan sa dakbayan, ilabi na sa downtown area. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao.